Nagmingaw ang filing sa Certificate of Candidacy sa Talisay ug Lapu-Lapu City sa unang adlaw. Gilauman nga sa ika-walo o katapusang adlaw mudasok ang mga mo-file sa COC sa mga magpapili sa 2025 National Midterm Elections. Sayra nato ang dugang detalye sa live report ni Fem Dumabo. Fem? Yes, may maigugyod sa pagulagway nga gilangaw ang mga buhatan nga gitagana alang sa COC filing ning unang adlaw. Dinhi sa People's Hall, sud sa Talisay City Hall, daghan man makita sa gawas sa mga lawak, apan puro kini mga personnel nga gitagana sa Talisay City Police alang sa seguridad. Ug sa pagsud sa People's Hall, nisugat sa GMA-RTV ang mga gipanlinyang lingkuranan nga bakante. Ana sa sulod ang mga kawanay sa Talisay City COMELEC nga busy alang sa dugang pagpangandam. Mintras wala pa moabot ang mga mo-file sa ilang COC. Mato di Attorney Richley Consulta, ang election officer, nga may mga individual nga miduol sa buhatan kaganiha aron makisayod sa mga rekisitos. Nakasabot ang COMELEC nga adunay mga kandidato nga motuo sa swerte kung moduso sa ilang kandidatura karong Oktubre 8 o sa katapusang adlaw sa filing sa COC. Apa nanawagan na sila nga unta mo file og sayo aron kalikayan ang pagdasok og kalangay sa filing. Natay mga previous na to nga filing nga na specific date, na specific time nga swerte. So a lot of aspirants practice that. So I hope mag-file na pud sila ang uban early as now kay bakante pa kayta. Mingaw pa kaya ito ang COMELEC karon for filing of the Certificate of Candidacy. Muchak sa mi sa mga COC documents nila before sa ilang filing. So pwede na mo matsakdaan kung say kuwang, kung correct na ba. Sa gawa sa People's Hall, adunay nakapaskin nga pahinumdum nga gidili ang pagsud sa mga supporters kung asa i-file ang COC. Medyo hapsay ta karon. But under our resolution, the candidates or aspirants, they're allowed up to 4 kauban nag-file og COC. And atong supporters, di lang ito pasundon for safety and security reasons. Sa Lapu-Lapu City, why ni usa sa mga buot mo kandidato alang sa May 2025 National Midterm Elections ang miduso sa ilang COC karong adlaw. Traditional nga belief nga mura og swerte ang infinity nga number, 8 or 7 or I don't know, unsay number nga swerte nila. Oo. Kay karon 1 para nako sa function, pababa siya ba. Midugang si Attorney Lamban nga bukas gihapon ang ilang opisina sa adlawng Sabado, Oktubre 5 ug adlawng Domingo, Oktubre 6 aron sa pagdawat ng mga COC. Samtang kagadiha may pipila pa gihapon ang misuway pagbisita sa COMELEC Lapu-Lapu aron unta magparehistro. Apan kay kutob lang kagahapon ang deadline sa voter registration, gibalibaran na ang maong ginang. So ka July 1 hangtod sa September 30, adunay 15,934 ka mga individual nga taga Lapu-Lapu City ang niparehistro. Ang Lapu-Lapu City Police sa ilang bahin mi-deploy na og mga personnel sa Lapu-Lapu City Hall ilabi na padung sa buhatan sa COMELEC. Kini aron masiguro nga hapsay ug malinawan ang filing sa COC. Padayon usab nga gihimo ang checkpoints sa nagkadiyang dapit sa dakbayan. May sadakbayan sa Talisay gawa sa mga naandan nga police operations usa sa gibantayan og subsob nga gipangandaman sa Talisay City Police ang kritibuk ang election 2025 bisan pa man kun wa sila nakita nga hulga sa seguridad alang sa piniliay. May Fem, without mentioning names, kusog na ba ang mga huhungihong sa posibleng muatbang unya sa kasamtangang mga incumbent officials diha sa Talisay City ug sa 1st District in particular? May nangutana ta ni ana sa COMELEC ug bisan na gani sa kapulisan kung aduna ba sila mga nadunggan or aduna ba mga taho reports na na-receive nga adunay mga muatbang sa mga incumbent karon nga officials sa dakbayan sa Talisay apan so far matud pa man wa usab sila nadunggan nga adunay muatbang sa mga incumbent karon nga officials. May daghang salamat, Fem Dumabo.